Hello guys, good morning guys. So, murag dindot lang ang panahon guys. Murag dili na kaulan nun. So, karon dai guys, naayud tal karon sa bukid guys, no? So, dami kay itong tulog diri gabi. So, bag-ulang ta karon pagkaon og rabbit guys. So, mao ni siya si Cleo. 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 So, yun nga ato ang followers Cleo na salamat sa pagtanaw sa video Cleo. Cleo. So, mao ni siya ato ang manok nga Bisaya December pohon guys. Ano tayo masabaw. Langanin pa. So, nindot rin guys, oh. Bermuda. So, salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Ang ping mo diha permi. Bye.